na ay mga lain-lain tang mga tinuuhan. Apan, ang atong isa na common natong tanan na ay buhing Dios na atong alagaran. So munang nabuhi ang Macedonian Society Ministries in the Philippines. So, kita mupasabot sa tagsa nato ka mga kauban or kasilinganan na hindi na organisasyon ayo ni. Isa raman ang atong tinguha. Mintras naapata sa kalibutan, isa ang atong tinguha na united tang tanan. O united tang tanan, maangko nato ang kalinaw.